Shout out sa mga Tagalog. Grabe kayo makadaot sa mga Bisaya. Yung mga hibi mo mga nampaka mo, ay tinolog. Shout out sa mga Tagalog. Grabe kayo makapanghusga no sa mga Bisaya. Bisaya ha, usar ka buok nakasala, damayon ninyo tanan. Kaya nyo i-generalize. Ha? Kaya lagi, mga Bisaya, mga bugo, mga kriminal, mga snatcher, unsa pa? Dili ko na may kibaw mag-Tagalog. Gahi ko na may mudang Tagalog, kay bisdak ko no kaayo. Yan bisdak, marunong din kami mag-Tagalog. Mas marunong kami mag-Tagalog sa inyo. Huwag naman ganyan mga dudong, mga inday, mana, mano. Wa mo kasabot ato. Inyong nasabdan kay mga Bisaya, no, mga bobo, ganyan, tanga-tanga. No, ano pa mga panlalait niyo? Huwag naman ganyan, te. Bak lang to. Mayon din niyo tanan, diba? Dili niyo i-generalize, guys, kay dili man tanan perfecto, no? Kasi ko ina, mga Tagalog perfecto, no? Perfecto. Sure mo diha, uy. Bati man ganyan tanaw ninyo namo. Mas labaw ming bati among tanaw ninyo. Grabe kayo maka-judge, no? Grabe kayo makapanghusga. No nga, kami mga bobo, mga no read, no write, char. Pag sure diha, uy. Mas maayo pa mi yung English ninyo mo Tagalog, char. Diba? Oo, nakasabot ko ninyo mga Tagalog. Pero kamo, wa mo kasabot namo. Ano magod ni siya, guys? Kay dito sa Manila, no, kung ay mga laba dito, mga siga, na mga taga, mga Bisaya, gid na, or mga bisdak, gid na sila dito, kana mga manunggab des Quiapo, na naa dito sa Luneta Park, kana magdala-dala og karton, mga Bisaya. Mga kawatan des de Bisaya, ilang tanaw, no, pulos Bisaya. Sa naadri mga kuan Bisaya nga matrending, kinakasala, nga staffa queen, oh, grabe mga Bisaya, ganyan talaga sila, mga pamimintas, char. Kayo na magaling. Kayo na yung mga perfecto. No, dili na siya ingon ana, guys, kay nasa dami ka ng kasing-kasing, so masakitan sad mi, nasa mi utok, nami utok. Ay, gibuguan man gid kayo mo namo. No, gibuguan ba? Nabubuhan, char. Tarong di brad, latahon na ron. Ay, bayot ka. Bayuto ka. Bitaw seryoso. Seryoso. Dili tanan perfecto. No, dili tanang Bisaya perfecto. Di sa tanang Tagalog perfecto. Kay ngano mga Tagalog kamo, mga perfecto mo? Dili mo makasala. Di mo makasala. Okay, kamo mga Tagalog down kay mi sa inyong mga pagtanaw, no, sa mga panlantaw ninyo nga. Mga Bisaya down kay mga pobre, mga no, mga ambot lang. Pero init man gid kayo inyong mga ulo namo. Unsa may sala namo, oy? Ibaw mo nang ingon anita, kay to pobre man ang ato ang nasod. Natungod kay ibaw na ka. Ibaw na ka ang corruption. Dili ka na government officials, no, kasaligan tagsara. Pagsulod ang kwarta sa bulsa. Dili tanan pero daghan sila. Oh, wala siya mga Tagalog. Muna mga Bisaya na nakaroon sa Manila, ato sila feel magud nila nindot ang life sa Manila, pero polluted kimo didto ay. Ang arang lami diri kay daghan kami yuta. Amo dito na puno mo sa abog. Kay mga lawas niyo na puno sa tato. Mga dunggan masudlan og karang kumagko. Google battle nirkater. Kay bao mo no, mas daghan mangkurap ng mga Tagalog, daghan man. Sila ang rason ng pobre ang Pilipinas. Selfish na kayo sila. Kung dato ang Pilipinas, do you think manganha sila sa Manila? Sabot unaon no, mas bright mi, mas dato mi. Mas dato mi sa nature. Amo di mas dato mo sa abog. Grabe kimo makadaot sa mga Bisaya, yung mga hibi mo mga nampaka mo, ay tinolog. Tahan mo sa mga Bisaya. Kami mga taga sa Manila, inyo min tabangan daot. Kamo mga himo dire kay mga artista ra mo dagko. Bisaya mga bobo, mga mangmang, mga illiterate, mga gaga, kago, char kayo eh. Kamo na ikaw ng kuan eh, mga gwapo-gwapa. Kay mga ilong ay may mga buho hubag. Walay gubot, maghinigugmaay ta, magsinabtanay ta, mag-char-char ta. Kay inyo ming daoton, inyo ming pangalan og dili maayo, masakitan sad mi oy. Mga Tagalog, sub kayo mga nagkawatan sa mga Bisaya. Proud kay ko nga Bisaya ako. Bako mo Bisaya kay bako mo Tagalog, kay bako mo English. Talag binayabas, ay importante kay bawo ko. Kamo kay bako mo Bisaya, dili. Kay bako mo istorya Buholano, dili. Ija aho. Injo tumbayay. Nimbawaan, Google, battle. Bumili kayo ng isang battle sa Google. Search sa Google. O, borot akong videos. Char, borot akong videos. Borot akong kuan, guys, topic karon. So, my name is Jerson Weird. Ang inyong iyaan. Char, UYOAN nga. Lapad, og agtang mara og tadtaran. Char. Huwag na ka supporta sa ako ang vlog. Na kindly subscribe sa my YouTube channel, Jerson Weird PH, my YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for more updates. Ang salamat sa mo suporta. God bless you always.